Hoy, hoy. Ano di, sir? Asa ka? Mangahoy ko, sir. Ngahoy ka? Asa ka dapat mangahoy? Sa bukid. Alam mo po sa dagat, no? Alang aras dagat. Mangahoy. Tama po ka. Pero kabalo ba ka nga natay bago patakaran ron? Kaya kanaon sa mo rin na, sir. Lagbok ka rin, singani mo, lagbok na to. Idi. Angga. Soy-soy. Idi. Soy-soy. Puwing tinigra. Puwete Negra. Lah, sikat ng mga pido nga Puwete Negra. Bakit ako barkada ang Puwete Negra nga lead guitar? May mga may parting ang Puwete Negra. Oo. Printi din naman na. Natay bagong patakaran na. Natay environmental pay. Oh, nabago pa niya akong poso gimo. Gilid pala gamay kay wana level. Ay sige tayo, gaon ka ikatawa. Bayad tag environmental pay. Kay daghan na nangawa manok tas babaw. Ikaw tig pangahoy ka. Basig mapasanginlan pa ka ba? Nga. Ikaw lang pag manok, di ba? Tama yun, sir. So atong bayad balik 150 lang eh. 150 be. Wala yung kwarta, sir. Why kwarta? Oo. Nakarilo mga ka na kay kwarta. Sa ako nga income kalkalo sa ko, sir. Adi di ka pangahoy wala kay 150 kay bago na tong patakaran environmental pay 150 bayad. Wala yung kwarta nun, sir ba? Wala kay kwarta tag pila man ding buko si mo kahoy. 150. Pangahoy sa dito nya. Balik 150 bili naman sa kay may pud ako subos balay. Pwede mo eh. Pwede mo ba? Bahala ko kay di ko ka kwarta di para di ko ka pangahoy. Adi kag sulod dito ha. Tama, soy.